Ang mga opisyal sa Barangay Dampas, Dakbayan sa Tagbilaran mibisita sa lungsod sa Hagna alang sa usa ka benchmarking activity ni atong Pebrero 19, tuig 2025, adlaw nga Miyerkules. Sa ilang pag-abot sa lungsod, sila may nitong gidawat pinaagi sa usa ka banda gikan sa LGU ug gisunod ang tradisyonal nga patunog sa St. Michael the Archangel Parish. Gipresentar usab sa ila ang makabuluhanong sinuog istukad nga gipangunahan sa Hagna Performing Arts Guild didto sa Kalamay Stage sa Hagna Municipal Plaza. Human niini, mainiton silang gidawat sa bag-ong balay lungsod ni Vice Mayor Chufesto Pagar Jr. sa ngalan ni Mayor Joseph Ranyola. Kipahigayon usab ang ritual sa sabwa, usa ka tradisyonal nga paagi sa pag-abi-abi sa mga bisita sa lungsod. Ang ilang pag-benchmark sa material recycling facility nagtinguha nga makakaton sa labing maayong pamaagi sa waste management ug pag-recycle. Ila usab nga nasaksihan ang malampusong paghanay ug pagproseso sa mga recyclable materials nga usa ka hinungdanong aspeto sa pagpanikamot sa Hagna sa pagpaminusan sa basura ug tapunan, pagpasiugda sa sustainable nga pamaagi ug pagdasig sa partisipasyon sa komunidad sa mga programa sa pag-recycle. Pagkahuman sa tour sa MRF, gihatagan sila og laing halapad nga paglibot sa ubang nagpadayong mga proyekto sa LGU Hagna. Kini nga mga proyekto kabahin sa pananaw ug damgo ni Mayor Joseph Ranyola sa pagpalambo sa kalidad sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Hagna. Ang maong pagbisita nagpakita sa nagkadaghang panaghiusa tali sa lokal nga pangamhanan sa Hagna o sa Barangay Dampas sa pakigbahin ug kahibalo kahinguhaan uban sa katuyuan nga makab-ot ang usa ka limpyo ug malungtarong palibot alang sa tanan. Kini si Jumar JS Bakang alang sa LGU Hagna News. Niadtong Pebrero 19, 2025, may bisita ang halangdon nga gobernador sa probinsya sa Bohol nga si Governor Aris Aumentado sa lungsod sa Hagna uban sa tinguha nga ipahimutang ang 1.5 million nga financial assistance para sa mga proyekto sa Barangay Buktol. Kauban niya sa maong pagbisita ang maabot nga Vice Gobernador Nick Besas ug tulo ka mga board members, sila si DJ Balite, Greg Hala ug Nathaniel Onyes Binlod. Sa ilang pag-abot sa Hagna, may niton kining gitagbo sa LGU Marching Band ug may nitong giabi-abi ni Vice Mayor Chufesto Pagar Jr. sa ngalan ni Mayor Joseph Ranyola uban ang mga empleyado sa lokal nga pagagamhanan. Sa pagbisita sa gobernador, nakiginabi kini sa mga empleyado ug mga kadagkoang opisyal sa lungsod sa wala pa kini moadto sa Barangay Buktol. Sa mainiton niyang mensahe sa katawhan sa Barangay Buktol, gibutyag ni Gobernador Aumentado ang dakong paglaom alang sa padayon nga progreso sa lungsod ilalom sa liderato ni Mayor Joseph Ranyola. Giingon usab niya nga ang tinuod nga kalambuan dili lamang kuhaon sa usa ka partido kundi resulta sa panaghiusa ug tinud-anay nga suporta sa tanang lider, lakip na ang kontribusyon ni Vice Mayor Chufesto Pagar Jr. Gipasiugda sa gobernador ang importansya sa kooperasyon sa komunidad ug gihangyo ang mga Hagnaanon sa pag-uyon ug pag-apil sa grupo nga Abante Hagna Kumbate sa kalambuan. Kauban usab ang suporta sa atong 3rd District Congresswoman Alexi Besas Tutor. Ang iyang pagbisita nagpakita og seryosong pagpaningkamot sa administrasyon sa pagpangita og bag-ong pamaagi aron mas mapalambo ang kinabuhi sa mga Hagnaanon. Kini si James Harrell Tadena alang sa LGU Hagna News. Karong adlaw, Pebrero 20, 2025, mainiton nga gidawat sa lokal nga pagagamhanan sa Hagna ubos sa pagdumala sa atong halangdong mayor Joseph A. Ranyola, si Mr. Ramil Tan, ang Executive Director ug CEO sa CEVI, usa ka microfinancing non-governmental organization. Ang ilang pagbisita nagtumong sa pagsaksi sa malampusong inisyatiba sa material recycling facility nga nahimutang sa Hagna Agri Eco Park sa Tubodmar, lungsod sa Hagna. Sa susamang adlaw, ang Philippine League of Secretaries to Sangguniang Bohol Chapter may pili sa lungsod sa Hagna isip venue sa ilang Conference and General Assembly. Kini usa ka dakong dungog alang sa Hagna nga usa ka importanteng nga asembleya nga gihimo sa lungsod. Sa pag-abot sa mga halangdong bisita, sila mainitong gidawat pinaagi sa usa ka banda o tradisyonal nga patunog sa St. Michael the Archangel
Human niini usa ka espesyal nga pasundayag sa Sinog Estokada nga gipakita sa Hagna Performing Arts Guild didto sa Calamay Stage sa Plaza de Hagna. Human sa makasaysayanong pasundayag, ang mga bisita gidala ngadto sa bag-ong balay lungsod, diin personal silang giabi-abi ni Vice Mayor Chafisto Pagar Jr. sa ngalan ni Mayor Joseph Ranyola. Usa kalaing tradisyonal nga ritual nga gitawag nga sabwag ang gipahigayon. Kini nga ritual usa ka tradisyonal nga pamaagi sa pagpahayag sa mainitong pagdawat ug pag-abi-abi sa mga bisita sa lungsod. Dugang pa ang mga pangulo sa matag departamento may representar sa mga programa ug serbisyo sa LGU, lakip na ang mga landmark projects o mga nagpadayong proyekto sa lungsod. Kini usa ka pamaagi aron mapadayon ang transparensiya nga mao ang advokasya ni Mayor Joseph Ranyola. Ang mga bisita mapasalamaton sa talagsaong kasinatian nga ilang nasinati sa lungsod. Ilabi na ang mga mainiton nga pagdawat sa lokal nga pagagamhanan sa lungsod sa Hagna. Sila mihatag og dakong pagpasalamat kang Mayor Joseph Ranyola ug Vice Mayor Chafisto Pagar Jr. sa ilang walay puas nga dedikasyon alang sa kalambuan ug kaayuhan sa mga Hagnaanon. Kinapasalamatan ko kayo sa inyo ang maayo nga pag-abi-abi ang pagdagkam na ko diri sa lungsod sa Hagna, and we wish na in the future makabalik ko of secretaries to isang hinihan. In fact, I told you kanina, Hagna actually raised the bar in the conduct of the secretaries to isang hinihan. So personally, I traveled to the Philippines. I am really so impressed on how you conduct the welcoming ceremonies to the visitors in Hagna. And thank you for that. We feel really so important. So I am Ramil Tango, I am from Quezon City. I am the Executive Director and CEO of CEBI. So siguro I'd like to take this opportunity to introduce CEBI to you, although you are Boholanos lahat. You know what, CEBI is the only microfinance organization in the entire Philippines that was established by the Boholanos. CEBI was originated and established in Tagbilaran City 24 years ago for just 20,000 pesos. Now this is a robust, close to 2 billion organization operating nationwide with thousands of employees and close to 100 branches in Luzon, Visayas, and Mindanao. Diba? Galing na mga Boholano. Now, bakit kami nandito sa Hagna? It's because we received an interest from our European counterpart for a $2 million solid waste management program. Incidentally, our designer for the Tagbilaran building was your very own architect, Ilaben, who designed the facility. So talagang, bago pa lang ako sa buhol, bidang-bida na ang Hagna. In fact, I mentioned to Vice Mayor Pagar, the first time I visited Bohol, nakamay din yung buong complex ng Hagna. Kasi sabi ko, ang ganda naman ng munisipyo ito, ang ganda naman ng local government ito. No? So, yun. Kaya my heart was also close to Hagna, and I was so surprised that my brothers and sisters from the Philippine League of Secretaries are also here. No? So siguro decades ago, that was my first job. No? My first job was municipal secretary or secretary to the Sangguniang until I joined the national government. No? So I am very pleased and we are very thankful from the bottom of our heart. You do not only set the bar for the places, but you set the highest bar on how local government units make the visitor feel at home, make us so important, and make us so proud that we are part of the Philippine society. Salamat Hagna, salamat kay Mayor, salamat Vice Mayor. Thank you. Kini si Jude Matthew Rosario para sa LGU Hagna News. Ang lokal nga pangagamhanan sa Hagna
ubos sa pagpangulo ni Mayor Joseph Ranyola. Malampusong nagpahigayon sa ikaduhang dry run sa buyback program ni atong Pebrero 21, 2025 sa Bungamar Fishport. Usa ka dakong lakang alang sa mas lig-on nga ekonomiya ug mas abot kamot nga mga palalito na para sa mga hagnaan. Kini nga programa nga bunga sa panglantaw ug inisyatibo ni Mayor Joseph Ranyola. Gitumong aron matabangan ang mga hagnaan pinaagi sa paghatag og barato ug di kalidad nga mga pagkaon sama sa bugas, isda o tanon ug karne. Atol sa mga kalihukan, gibaligya ang bugas sa tag 29 pesos matag kilo pareho sa presyo sa unang gipahigayon nga buyback program. Kini nagpabilin mas ubos kumpara sa kasagarang presyo sa merkado nga nagkantidad og 54 ngadto sa 60 pesos matag kilo. Aron patas ang distribusyon kung mas daghang pamilya ang makapahimos, gitugutan lamang matag mamalitay nga makapalit og 3 ka kilo niini. Nakapahimos usab ang mga consumer sa mas baratong presyo sa isda sama sa bangsi nga gibaligya ngadto sa tag 120 pesos matag kilo ug mamsa nga tag 310 pesos matag kilo nga kasagarang mapalit ngadto sa tag 200 to 350 pesos matag kilo sa merkado publiko. Ang karning baboy usab gibaligya sa tag 290 pesos matag kilo nga mas ubos kaysa kasagarang 350 pesos matag kilo sa merkado. Dugang pa ang preskong utanon nga gipatubo sa lokal nga mga mag-uuma sa lungsod gibaligya sa presyong abot kaya sa tanan. Diin ang gagmayng talong mapalit ngadto sa tag 10 pesos matag kilo ug ang kalabasa mapalit usab sa tag 20 pesos matag kilo. Kung atong ikumpara ang miaging buyback program, makita ang pagsaka sa gidaghanon sa mga mamamalit atol sa gipahigayon nga pangduha nga dry run sa buyback program. Kini nagpakita sa dakong panginahanglan sa katawhan ug sa positibong epekto sa programa alang sa mga hagnaanon. Ang buyback program magpadayon ubos sa pagpangulo ni Vice Mayor Juvesto Pagar Jr. isip kabahin sa mas lapad nga abante hagna kumbati sa kalambuan nga inisyatibo. Ang lokal nga pangangamhanan sa hagna naningkamot nga magpadayon kini nga programa aron sa pagtabang sa mga hagnaanon batok sa taas nga presyo sa merkado ug sa pagpaligon sa ekonomiya sa lungsod. Ang mga consumer nga nakapalit sa barato nga mga pamaliton malipayong nagpadayag sa ilang dako o kinasingkasing nga pasalamat ngadto ka Mayor Joseph Ranyola sa iyang malungtarong paningkamot ug tinud-anay nga pag-alagad sa katawhan. Tungod sa iyang liderato, padayon nga nagbunga ang kausaban o kalambuan sa hagna. Sila nang hinaot nga magpadayon kini nga programa sa lungsod sa hagna aron daghan pa ang makapahimos nga mga hagnaanon sa mga barato palalito. Kini si Jumay JS Bakang, alang sa LGU Hagna News. Ang lokal nga pangagamhanan sa hagna, ubos sa liderato ni Mayor Joseph A. Ranyola, malampusong mipahigayon sa Dagan kontra Droga Advocacy Run ni adtong Pebrero 22, 2025 adlaw nga Sabado. Ang kalihukan nga gitumong sa pagpukaw sa kahibalo sa publiko may tungod sa peligro sa ginabiling droga isugdan sa alas 5 sa buntag sa Plaza de Hagna. Hini kitambungan sa nakadaiyang partisipante, lakip ang mga estudyante, mga atleta nga langyaw, mga opisyal sa lokal nga kagamhanan inubanan ni Vice Mayor Juvesto Pagar Jr. ug ABC President Joel Rosario. Ibana-bana nga naa sa 362 ka partisipante ang ni-appeal sa 3-kilometer category, 64 sa 5-kilometer ug 35 sa 10-kilometer category. So wala pa magsugod ang lumba, usa ka buhi ug makalingaw nga warm-up Zumba session ang gipahigayon nga naghatag og dugang kusog ug kadasig sa mga lumalahutay. Ang suporta sa mga sponsor sama sa Fit Bar naghatag og dugang motibasyon sa mga partisipante aron magmalampuson ang programa. Sa actual nga lumba, ang partisipante napakita sa ilang determinasyon ug dedikasyon sa maayong panglawas ug pagpakigbatok sa ilegal nga droga. Human sa lumba, usa ka seremonya sa pagpasigdungog ang gipahigayon na alang sa mga nagdaog. Sa 3-kilometer category, nag-una si Justin Manuel B. Rosario, gisunda ni Jerome Mico B. Rosario sa ikaduha ug ni Adrian J. B. Partola sa ikatulo. Sa mga babae, si Kimberly D. Baha ang nidaog, samtang si Mary Andrea E. Cadilinia naa sa ikaduha ug si Elvira G. Paho sa ikatulo. Sa 5-kilometer category, si Nico M. Presmer ang nag-una, gisunda ni Lito Pagulong Jr. sa ikaduha ug ni TJ Paulina sa ikatulo.
Sa mga babay, si Emily Baluna nakadaog, samtang si Tricia May Salmasan sa ikaduha o si Eliza G. Abria sa ikatulo. Sa 10-kilometer category, si Danielle Kibaret ang nanguna, isundan ni Jewel Ayan Kanyalita sa ikaduha ug ni Nixon Colec Costello sa ikatulo. Sa mga babay, si April Joy Alampayan ang midaog, samtang si Maria Mila Acampado sa ikaduha ug si Joanne Luella Olin sa ikatulo. Ang dagan kontra droga usa lamang sa daghang inisyatibo nga gipasiugdahan sa lokal nga kagamhanan sa Hagna ubos sa pagdumala ni Mayor Joseph Ranyola aron mapalig-on ang kampanya batok sa kinadiling droga. Pinaagi sa panakiusa ug padayon nga edukasyon, dako ang paglaom nga mahimong luwas ug malambuon ang lungsod sa Hagna alang sa maabot nga henerasyon. Kini sa Matthew alang sa LGU Hagna News.